RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasta tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN. Okay, guys, na naman adlaw kanyang tanan. Ano yan, nasabi niyo lagad si Kanginan Trifon Morales. Kumusta ka mo? Asap nila. Always say a prayer. Importante kini may galang atong panalangin, no? Importante yung kayo na sa itong kinabuhi. Pero pag-ampo na to, di rin sa atong kagalingon, kundi sa tanan, tibok universo. Magpasalamat itig ako sa itong labang magagahon. Okay. Wanya, ako sanay, pagkumusta si Yuluti, diya sa Kawit, Medellin, Cebu. Tagiyan niya sa Emilia Hotel and Restaurant. Bye, Yuluti, magkita ta pohon diya. Pohon lang, tagaan-tagmayang panglawas ino. Okay. Kumusta usap si Mila, diya sa Tabogon, Cebu. Kumusta kay Mel? Mila Urot, sa iyang pamilya. Urot family. O sa tanan na napita, Hurot nga naminaw sa. Okay. Pero, ang suwatan po ko na itong natagan ng pagdagan, no? Laing suwatan po kinikaroon at natagan ng pagdagan, pinadakin is usa ka asawa, na magtago lang sa nga piling. Sa iyang pangwarta ba nga murag daang pangilan. Kini kong banan ako kanhi reporter ni sa radyo na balhin-balhin lang. Karon wa gyud midawat. Grabe ni kahingwarta ning banan ako sa reporter pa ni siya. Ug doon na gini siya ipayula sa mga kandidato kaniadto sa miaging eleksyon kay balik-balikon man niya og hisgot angal sa maong kandidato. Unya kwarta man dayon. Pero wa madugay na sakpan nga magsigi og hisgot sa ngan sa usa ka kandidato. Mauto nga, nataktak. Grabe og mudos ning bana nako basta pangwarta na. Ug ang resulta, taktak dis trabaho. Karon wa na gyud istasyon nga midawat niya kay bad record naman. Mao nga dunay adlaw nga maghinuktok ning bana nako ug nakuyawan ko og maturiring ang utok. Kini ang inyong reporter, numero 3. Nanukad gikan diri sa Babas Leon's Cathedral. Nagsulti sa batod ug dili mamakak. Way lipod-lipod sa mga tao. Si Black Horse. Black Horse may pseudonym nakos kung pag-reporter nento sa programang Ulahing Radio, Ulahing Balita. Kay tagalas 10 naman sa gabi kung report. Buangay. Nasakpan lang ko sa mga pangwarta. Sipyat na ko. Mingaw naman sa kong report. Report ba? Ay. Gabi pang hupaw, oy, padpad bang ko. Sabay na padpad gina pailing, oy. Sa kakusog sa hangin si mong panghupaw. Hello, moy. Sapot niya ako. Mao day nga wa kay maayong buot di ay. Nari sa photo nga, malipayon. Magkusmod ba na? Mao na ikaw, gisapot ka. Obviously. Hilom oy, obviously ka unyag maigo ka niya kung sapatos ilabay ko nimo. Kalma lang mo diya, pailing ikaw ay. Terroristic sa nimo gunahuna, oy. Sa terroristic ba? Brutal kay kag gunahuna, grabe. Makalagot ka man sa good. Sa gungol man nimog binuang akong isulti nga nagtinarong man unta ko dire. Sige. Ay, tinarong na ko. Hahay. Ano nang hupaw na sad? Ngano ba, uy? Sabihin mo, pailing gimingaw na ko. Say gimingaw. Unsay gimingaw? Ha? Kanang gimingaw na ko. Kanang gimingaw ako o pinangga ko. Ay. Tarong mo na pailing. Kining, mo kagida, samo kay nga unahuna na ko ron. Hala, sige, gisamukan ka man ka na ko. Wala ta ha? Biyaan ka ha? Biyaan ka. Ayaw paglakaw. Samukan ka man ka na ko. Di mo lakaw ko. Og mulakaw ka, kinsa malay ako ikastorya dire. Ha?
Sa mga kumonda kag inom, kinsan wala ako ikainom. Ah. Lingko diha. Ngano ka ba daay matoy? Uy, naunsa ka man ha? Unsa tangin mo gisulti nga gimingaw ka? Unsa to? Oo, Pailing. Unsa imong namingawan? Uy, unsa? Nga numingaw man kunin mo. Nga makita at makakadadlaw nga nagsiga ang mata. Oh, sige bitaw kog mata, kay baho ko. Naglisnag pag gining ilong nako. Muna, ang imong ilong nagisgag. Ang imo dili lisnag. Mo counterflow gida. Counterflow. Ayaw ka impound na. Gusto ka impound ti ka? Nasa man ko nimo ibutang. Ana silong, ipon sa nga itik. Ikaw pala ka. Balik ta. Unsa lagi namingawan nimo matoy, sultihi ko. Ang akong pagkakanhing reporter sa radyo. Kung nagutang gimingaw ka man. Lain na kayo nga hawain na report sa mga labas nga balita. Maona, unsaon nga naong ka magkwarta. Mao lagi, pero ang tag-iya sa naong, wagi kwarta. Maona diha. Nahuglag ko sa reside sa mga bata ng kwarta, may tao, pero ang tao, wagi kwarta. Mauna ikaw. Mao jud. Mao dyan. Anya, sa may hunahuna nimo. Gusto ka mo balik sa pagka-reporter sa radyo sama sa radyo man? Gusto ka, ha? Nga mauntaling. Anya, kisa may mudawat nimo nga estasyon nga blacklisted ka na mas pagka-hingwarta nimo. Nabaniog ka na mas ACDC. So may easy oy. Atake, onya, kolekta, dawat, kwarta. Paano magiging mo dawat ako pagka-reporter? Kaya parehas man ako kang Paul Lauro ba nga? May report, tukib kayo. Nya simple ang pagpasabot sa mga naminaw. Straight and simple report. Pero unsaon taman nga wa may istasyon mo dawat nimo. Bisag istasyon pas gasolina balibad nimo. Ling. Suyan ka na ko sa WHP. Basta nagmadawat Ano? Samot adto kas istasyon nga number 1? Ha? Gusto ka dito? Kay daghang maminaw nimo. Mao ba? Ha? Pero unique mga ko mga report. Ug unsa may nakayunik kuno sa imong report be? Oh, kanang mo report ako kanito nga moingon din ang angkor nga pasok reporter numero 3. Mana nga tubag ko. Salamat, Bills. Nako flash report. Tubag sa angkor. Unsa man na, resistor man. Tunay kusog nga bagyo nga nagpayon sa Pilipinas. Pero ang Pilipinas nagpalayo sa bagyo. Ay. Ano man ko ka man? Kita o ano ka? Ay, ayaw panunod sa imong report. Dili na imo kanang original ang gusto nako. Na yaman ko original. Flash report. Tungod sa kakusog sa uwan, nagba sa Dalan Colon. Ang tubig tagaliyog, basta mutuhad ka. Karangan, kanang original, uy. Original. Niya Pailin. Kuan, kining lakat di og banabana sa panahon, weather forecast. Agoy, mura day kag si Alkiblat. Ana jud. Unsa may imong report sa lakat ug banabanas panahon be? Bills, na akong report sa lakat sa panahon. Ang adlaw mo silang alas 7:36 sa kabuntagon o musilang o musalop sa alas 6 sa kahaponon. Nganong musaw pang adlaw, reporter number 3? Musaw pang adlaw kay mahadlok ning maabtas kagitgit. Ang iyong lingkod nagbarong. Ay, mag-amaw. Matoy, amaw, matoy. Misuway gihapon og pang-apply ang akong bana sa mga estasyon sa radyo isip usa ka reporter kay hilig magid niya ang mo report. Report gid iyang gusto bisag blacklisted na. Ayong buntag, sir. Oy, ikaw kini, Matoy. Ni daot ka man. Wala kaon, sir. Pahit kayo. Nga naman, ha? Ano ko trabaho, sir? So, si ato ni mo na suroy ka man din sa opisina sa radyo. Ma-apply akong reporter, sir, sa radyo. Uy, reporter, no? Oh. Okay lang. Bisag bad record ka na sa imong pagka-reporter, pero okay lang. Gidawat ang ihapon ka. Tirol ka, sir, ginawat ko nimo. Oo, gidawat ka isip usa ka reporter, pero... Pero unsa, sir? Kuan, dili ka reporter sa radyo. Unsa na yung pagka-reporter, sir? Nagbisyo akong asawa. Unsa ka, sir? Nagbisyo niya? Unya, sundan-sundan mo, gikay mo report na ako kung kinsay iyang kabit, ha? Mo report ka na ako. Di ko reporter radyo na, sir. Reporter ka gihapon sa akong asawa nga nangabit. Yun na, ikaw ba lang, sir? Ha? Usay ako? Himawon ka reporter. Usa man sa pagka-reporter? Mo-report ka lang og tagpilang kilos kupras.
radyo. Pulos balibad kay blacklisted na maginimbana na ako nga grabe kahingwarta. Gamiton ang iyang programa, gamiton ang radyo. O di sa kaadlaw nakalitan na lang ko kang Matoy, mikalit lang. Uy, yun na, Pailing. Husto. Kanong karon pa mang kumaw mo? Karon pa may mo abot sa kuna-kuna. Hoy, Anong ngano karon? ka di Matoy? Naon sa ka, ha? Husto. Tape recorder, doon ako. Microphone nga gamay, niasan ko. Og headphone pasad, niasan ko. Ang gamit ako kunento sa reporter po sa radyo. Doon na pagi, ha? O ba, doon na pagi mga instrumento na ko. Good idea. Kwarta na ni. Uy, wa Ay, magita ay, na ay. minaw na ako. Unsa na, uy. Ako mga gamit Pailing, niya itong reporter pa ko. Unsa mo man nimo, uy? Magamit pa rin ako. Ha? Sa Oo. magamit ko to nimo. Di naka-reporter ron, uy. Adon ako'y nahunaw-naan. Makasalbar sa tong kalisod. Ngano man lagi, unsa may buhaton mo? Kuyog ta. Ikaw ako batos. Ha? Ako batos? Oh. Kuyog lang ta. Kwarta lagi din eh. Salbar ang pangugas, ani. Tay ba asa man ta, uy? Adto tas kapitulyo sa opisina sa mga board member o sa City Hall ba sa opisina sa mga konsyal. Magunsa man ta dito, Matoy. Dagkaniputa na, oy. Oh. Kuyog lang. Dali na. Ay. Kini Matoy, Ha? isam ni opisina. Kang board member Yulidaan ay pero wasya diha. Tuwas ka barangayan ng hatag ug kuan, mga inabang. Nya, Mangita taglaing board member. Daghan man ni sila. tay pa usa may buhaton nimo Matoy lagi. Ay, lang sig. Pangutana diha. Oo. Dali na. Kini opisina ha. Sunod na to. Follow me. Maing buntag board. Hoy, may buntag sad. Si Matias ko. Usa ka reporter sa radyo. O kini nga kung kauban ako ng teknisyan. Si technician ay. Ay, nagreklamo. Sa may ato ni mo Matoy. Wa pa may wa na may Pasko ron. Ay, di ko mga pinaskuhan, board. Ay, someday ato ni mo. Kuhan mo ko, board, kining hapit naman yung eleksyon, pida na lang ka tulog, panya na, sugod na, interviewon talang ka. O kung sa'yo mo mga plano, between now and tomorrow, para masayod ang mabuot nga katawan. Kung sa'yo mo mga programa sa kalungsuran, kay magpili ka na magbalik pagka board member. Daghan man, oy. Kung saan ba na, board? Yun na, ha? Una to ang akong recorder, ha? Record na to ang mga sulti, aron ako ma-play sa kung oras sa radyo. Ala. Sige, mas bayan no da. Para masayo sa dako mga constituent na nganong magpapili og pag-usab. Kariot lang, board, ha? Kay na to ning akong recorder, ha? Kariot lang. Peling. Ang microphone nga kamay, Peling. Bebe na. Adara Matoy, oh. Ready ka na, board? Ready niya. Okay na kayo. Okay, countdown, ha? 3, 2, 1. Mga kaikalahan, mga kaigsuran, sa tibok Kabisayan ug Mindanao, o sa part of Luzon, inyo karong mabati ang atong buutan ug kugihan nga board member. Dili karong ibatbat tungkol siya mga plano human sa eleksyon sa iyang distrito. A board, kining mobalik magagdagan pagka board member, di ba? Ay, yes. Unsa man mga plano, board? Kung balikan ka pagbalik sa kapalaran, magabalik ka sa mga katugdanan. Kuan ang akong buhaton. Asa nila ka ba mag-board? Maminaw na tagmanong danon, back to studio. Don't go away, yes! O karon baliktanin mo, board. Usmo na ko ang akong pangutana. Unsa man karon imong vision and mission alang sa mga constituent? First of all, Nakisain ako, board. Unahong yun mo ang panglawas sa mga tao, mga health services. Kaya nasayo naman tantaran. Nga regular dinggi karon, di ba, board? tinuod yun na. O kayo mong plano, board, nga kanto mga tao nga nataptan ng dinggi, ibo rin paplaso ng panyawan liniment oil. Of course. O kanto mga tao nga
na puno ang lawas sa toxin tungkol sa pagpasagan og kaon, imong gamitan og Giditox Plus ang pinakakusog. Kring! Iyon naman ito atong board member concern sa panglawas sa itong katauhan karon. Kaya giningon man nga health is wealth. Kung labaw sa tanan, kanang gingon nga an ounce of prevention is better than a pound of cure. Dili ba, board? Precisely. O dili mga tao, board, dili ba sa mga tao nga nalimin sa problema. Samo kay una nga ilang problema din siya katog. Doon na ka na may target, board nga unsay mong buhaton para makatog. Paemno na ko og yelling. Okay, daghang salamat, board. Mga pinangga na mong tigpabinaw. Inabati nga tong buotan nga board member sa iyang mga papahayag. Kung inyo siyang buligan pagbalik sa mga board member. O di na kutob, salamat ninyong tanan. Okay, board. Fruitful kay nga tong interview nimo kining makakakuha ka tong makakuha ka na itong mga daghang butos. Ma-convert itong interview nako sa to votes, no? From interview to votes. Okay, oda. Niya Brado. Ha? Salamat ha, niya. Uy, 1,000 board. Sa kong interview nimo nga makagarner ka na itong 100,000 of votes niya. 1,000 na ni. Pila man di ay. 5,000 pesos rin, board. 5,000 pesos lang. Makasiguro ko nga marilig tayo yun dito ko interview. 5,000 pesos. Nakuyawan mo ko ito yung gipuhat ba ito? Yanong kuyawan ka man, Pailing. Mauti gitawag og palusot. Unyag may bawaan ka nga wa ka istasyon sa radyo. Nga dili mabatian tos kahanginan, lintian ka yun. Hala, sa magkulusot lang, God. Naon sa man taong kamatoy, uy ako gikuyawan si mong gibuhat. Grabe nga pangilan. Sa magkalusot lang, Pailing. Ay, bantay ka lang yun. Uy, naay panel nga mihunong sunahan, oh. Kinsa ba na? Uy, hala ang board member. Oo, sa? Kung nalagin na yung kauban nga mga dagkog lawas. Nagdaog, tagas ka mga armas lagi. Unsa? Ano na, uy? Ikali atubang ito ling, ha? Atubang nga si Sir. Asa ka, uy? Butago ko. Ina nga to sa Sikihor, Milarga. Ito ba nga dito? Bahag lagi ng imong ikog. Unsay ato, board. Ay bana nimo ha. Hay ndo, ang mini nga reporter. Akong ba na board? Ay na mangingila mo bana. Nga reporter kuno hay. Ala, wara ba din board? Tuas na si Kihor. Nga naman day unta, board? Mangingilad nagbada nimo ha. Giilad lang di ay ko. Nga naman day, board? Nang minaw ko sa tanang mga stasyon sa radyo. Wadyo ko nagbati nga di-interview ko. Grabe kay pagkailan. Sa FM, board, uy. O tayo FM. Hoy, FM. Nakumo na ko ma-FM na. Dagko lawas biligard ko. Ina itong bana ni mo, ha? Nga ipauli yun ako 5,000 pesos, ha? Kung dili mauli, ha? Kita ka na, dagko kayo. Puro di, ex-convict. Diba, ha? Ipakulata ko itong bana ni mo. Kung dili ba, ipasalbits ko na. Ipasalvage ni mo, board? O sa board? Mayan akong pagka-shoot sa taro. Mangilan! Patay, mi. Mao ni karon ang akong giatubang nga dakong problema. Mikatawa man lang akong bana nga akong gisudyaan. Uy, muusab para ba gihapon siya og adto ko na siya sa City Hall sa Talisay. Mga konsehala sa iyang ilaron. Unsaon ko manibana nako nga di mangyud magpabadlong. Mang-interview gyud bisag wa siya sa radyo. Unsa man og kamoy pasultihon, Pailing? Natong sender si Pailing. Pailing. Kaya mo yung bana na reporter sa radyo na ito, gitaktak, blacklisted ako, so kayo mga warta, labi na kaya panahon sa eleksyon, sige naghisgot nga sa kandidato, makabantay mong manager, hanap pa reporta. Karoon na may mga instrumento, karoon na siya kuhan, gamito niya pinagi sa pagpakilad. Nangyayad to siya Kapitulyo,
Ya, interview sa kanang board member. Oh, nya pagyoan nag 5,000. Oh, ang board member sa pagkabuntag naminaw tanang radyo, wa mo gawa sa interview. Nagyeto sampay, nagdaog mga dakong ilawas. Gibaharan ng asawa nga kulatahaw na yung bana basta dito mo uling 5,000. Na. Nga mo ni mo balik na pag-interview gyap mo na yung bana. Di gyud Eh, tagang. pangwarta man dali mga tinuod ni no labi na pa daw eleksyon. O lagi pero lain Oh. kay sa gitanan board. Ay Ay, kana. gatsan ka na imo sa kuan ba? Puro soba. Oh, na magina sa gas. Oh, karon na na. Kanawa ron sa iyang Mag- paggibuhat pangila di gibaharan Sa paso sa Kapitolyo. Oo ba, napagyapan Oo nga, yun? na Kapitolyo, na City Hall. Sa asa ka na ilang i-play nila mga interview? Doon. Dili. Oh, na guts gira na sa nila. Dili babaan sa tong seminar sa nasa KBP nga kanang na ang license ka mga broadcaster accredited ka. Accredited. truth bang imong gisulti kuan mo ingon anay nga klaro kayong panggilad dili pud sila makihaw ka ng libelos nga ingon anaban ay napasihan Nga palusot lang, no? Oh, nga sabot naman sa ning ubang kuan. Mga politiko nga, diretso man lang hatag, ay man na daw. Ay interview ha. asa lagi ODR asa air Mao na. Katong amigo namatay nito, sila magdato kuan. Resistor. Oh, magdato microphone. Bahay kay interview no. Pero ay istasyon sa radyo. Mga Toledo, mga Lagyo nga dapit. Ato mga politiko dito. Ana sa City Hall. Kwarta Kaya ano nyo ba, tinod. tagaan sila kwarta? Oh, na yung Interview? kwarta. Ini ko ma-interview, kwarta man na yun. Nainandong ko ba dati press nga dito sa mo sa Oslo giadto nga mo kapitan og taga media unya gibutang dito siyang papel nga pili lang ka 5,000 ba mo yatag ma'am 3,000 o 2,000 nya badungog ni ning orasa sa gabi ana mo ning istasyon ana ako gitanong ang papel ko nga wala gipirma sa station manager di ba pirmahan man aban ana wala gini pirma ko ila patakagatag kapoy yun ana yan ay numdum sad ko ba no kanang sa una bito kay ipakuyog mo ko ni Attorney Ropel sa fluvial procession ya ang barko kang Sir Roble pag naong na ako iya ko imo na pamahaw itagaan ko 1,000 kung pag-abot ako sa station ako yung giignas Attorney Ropel at least may bawas niya ako ra bang gidawat attorney kay suko man si Rudy dawaton okay ra ni okay ra tingnan ko at least may bawas siya di ba Wag ka mangayo. Dayag sa tanan. Di ba? Gihatag man. Wag man ka may manguan maghilad nga ko nga mao na ako interview, mao ni bayad, mo ni rate nga kuan. Ang ako lang dahil nga pagabadlungan lang gano'n siya kasi bakuro niya og kanang ang buos na strapping mo. Kanang ambusan siya ba? Or kuan siya, salvage baron siya. Pagila niya. Dili gina maayo. Dili. Yung naay dagan pero ayaw gitolerate ngayon ana ang imong bana kay kuan man bati man may tag kuan yun siya nga reporter yun siya gusto ka estasyon no. Niya iyang makuan pero wa man pangilag man jud na. Manang ayaw tuguti imong bana nga main ana. Yang ako Ayaw padaog. Yang ako siya mo magbuot at preso pila ihatag. Mo ba? Siya mo 5 November 5 ayaw ba Ana lang piling, no? Pagka kuha lang mo ba ng risko kay na dong mo buhaton. Piling batukhang ka na. Sige, salamat kaya sa mga padang atong tulumanon.